Maayong hapon padung sa gabi ini gidron. So magpasalamat lang ko sa tanan nga nag-send na ko og star, no. Bisan tuod dili na ko makuha ako ang star, pero grabe ka lipay na ko, no, sa inyong gihatag. Pero malagi subo kay palandungon una-unaon idid na ko lagi makuha ang star. Perti nang dakuan ta akong natigom dari mga wala ra kay sa unang panahon kapag sugod na ko nag-try ko sa star, okay mo din ako na sit up na absan sa expire bantog. May resulta karon hindi na ako makuha akong star, sayang kayo. Sa unang gadura pa kita na kahibalo ba kung sa mga pamatakaran atong mga higayuna karon wala na, hindi na mabakwe na lisdan to kas aron tayo invite niya, wala man din na sit up na absan sa expire, hindi makuha na. Pero salamat lang gyapon sa inyong pag-send ako star, sinto din ako makuha. Salamat kayo sa inyong tanan mga ma'am sir, salamat kayo. Ako nang tagit aning tabang ta ba kay dagko kayong ipanghatag sa kuha, pero saon man nga na to makuha So, sige lang, ako salamat sa inyong tanan. Ang Ginoo na magabalo sa inyong tanan, no? Dahil basig ang katuo mo ba nga kanang si maghatag og star sa ko nya di na ay wala din na ay katuo mo nga makuha na ko nya di makuha na ko. Muna kay balon lang timo, no? Umahi mo. Nanta mga tag og star kay sayang kayo.